Utot pa mura. Kani. Hi guys, welcome back to me. Ngaon daw atay, pero itong atay napalit ni siya sa akong amiga, shout out to Richie. Napalit niya ni sa expenses mga Amish people. Sa Amos. Basta mo na. Ang atay, trivia sa atay, kuan daw ni siya. Anemic, charot. Kuan daw, tambang sa anemic ba? Hawa ka balor. Magtrabaho na taon inyong inahan. Naningtiil na ako sa Amazon. Trabaho na ako sa Amazon. Mga na YouTube. So karon ka-decide ko magmukbang ka ako, no? Mag-video ka ito, no? Makamingaw mo na YouTube. Kaya ni sumay. Giputos na ako nori mitang hire. Ang oras karon alauna 16. So natulog ko gayon ng mga sayo. Alas 9. Alas 9, alas 10. Ang paggang ko suga sa kumbana. Nung kaba kong bana, ipagnan kong suga. Hapit na mahuman. Dagan po. Basta daw na ako'y nabawaan. Basta daw mukhaon ka nga mutingog na. Buot pa sa daw lami daw yung pagkaon, nag-enjoy daw kasi yung pagkaon. So, magtingog ta. Lami kaya. Okay kaya. Utot pa mura. Balik og tugo niya. Naglinaga ko. Nagluto ko linaga baka para hindi mataon niya na pod higop. Mahigop tag sabaw. Nalimtan lang ako butang og shrimp ang akong siumay ba. Lamig maghapon sa shrimp. Lamig pa rin. So okay kayo. So ano, bukas na naman kita mamahalin. Ito. Thanks for watching. Pero nahurot ang rice. Bye-bye. Kano saan na punta ganahan ay mag-video. Kita na punta.